More than 50 ka iro ang niambak ani na tulay o gikuha ang kinabuhi. Gituohan kaning tulaya kay tawhan or naay sumpa. Sa Overtown Bridge sa Scotland, sobra 50 na ka iro ang niambak aton na tulay ug same spot pa jud sila kung asa mo ambak. Ug kasagaran sa iro namatay. Nag-ingon ang mga nakakita nga murag kuno nag-hypnotize ang mga iro na moambak dapat dito na tulay. Nag-ingon ang mga scientist nga basin na aray baho sa mga hayop sa ilalim sa tulay. Pero ang uban mo tuo na naay espiritu nga nagbantay. Ang pangutana, aksidente ra ba jud kaha kini o ang tulay kay tinuod nagisumpa?